Children of God, mga anak sa Diyos. Sa Pilipinas, ang katapusan nga Domingo sa bulan sa Hulyo, gisaulog sa Katolikong simbahan isip Phil Mission Sunday. Ang Phil Mission Sunday usa ka espesyal nga adlaw, din ang simbahan sa Pilipinas nagpahinumdom sa tanang mga magtutuo nga ang matag Katoliko gitawag sa misyon. Dili lamang kini adlaw sa pag-ampo alang sa mga missionaries, kundi adlaw usab sa paghinumdom nga kita tanan adunay bahin o dunay pahat sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Daghang Pilipino nga missionaries ang mubiya sa ilang mga pamilya aron moadto sa mga nasod sa Asia, sa Africa, sa Oceania, sa Europa ug sa Latin America. Ang uban kanila nagserbisyo sa mga lumad, sa mga kabos, sa mga refugees ug sa mga lugar nga adunay kagubot o gubat. Ang uban usab nag-alagad sa mga lugar nga diin gamay ra ang mga Kristiyanos. Daghan pud sa ilaha ang nakaatubang sa sakit, naka-experience og kakabos o usab kanang peligro sa ilang kinabuhi. Apan ilang nakita nga ang kang alagad kang Kristo mao ang labing bililhon nga bahandi sa ilang kinabuhi. Ang Phil Mission Sunday nagpahinumdom kanato nga ang misyon dili lamang gyud para sa mga pari ug mga madre kundi alang sa tanang nabunyagan. Ang matag usa mahimong misyonero pinaagis pag-ampo sa paghatag o pagkinabuhi sa ebanghelyo. Mao kini ang dakong tawag nga gisaulog nato karong adlaw. Sa ebanghelyo karong adlaw gigamit ni Hesus ang sambingay sa tinagong bahandi, sa bililhong perlas o sa pukot aron ipakita unsa ka bililhon ang gingharian sa Dios. Ang tawo nga nakakita sa bahandi ug ang negosyante nga nakakita sa perlas andam sa pagbiya ug pagbaligya sa tanan nilang kabtangan aron maangkon ang ilang nakita. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang gingharian sa Dios mao ang labing bililhon nga bahandi sa kinabuhi. Ang tawo sa sambingay nakakaplag og tinagong bahandi sa uma. Ug tungod sa iyang kalipay, iyang gibaligya ang tanan aron mapalit ang maong uma. Wala siya magmahay sa iyang gibuhat tungod kay nasayod sidya nga ang iyang madawat mas dako pa kaysa sa iyang gibiyaan. Sigon pa ni Jesus sa ebanghelyo, "The kingdom of heaven is like a treasure hidden in a field. When a man found it, he hid it again, and then in his joy went and sold all he had and bought that field." Matthew 13:44. Sa binisaya ang hubad, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga nakalutan kini sa usa ka tawo ug iyang gilubong kini pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niya mga katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Mausab kini ang hulagway sa tao nga tinuod nga nakakita kang Kristo. Ang gingharian sa langit sama sa bahandi nga natago sa uma. Ang pagtuo dili lang usa ka add-on o kana gani kanang dugang lang sa atong kinabuhi. Kini mao ang labing dakong bahandi nga mahimong makapausab sa tanan natong mga prioridad. Kung makaila kita kang Kristo, usab ang atong paagi sa pagtan-aw sa kalibutan. Ang tao mahimong makatigom og bahandi, makakabot og dungog og kalampusan. Apan ang tinuod nga kalipay makita lamang diha sa Dios. Mao ni ang nadiskubrihan sa daghang mga santos. Busa pangutana ang imong kaugalingon unsa ang imong butang o bahandi nga gihatagan og pinakadakong balor karon. Unsa man gyud ang imong first priority. Kung ang Dios mao ang una sa atong kinabuhi, ang ubang mga butang makakaplag usab sa ilang hustong lugar. Apan ko ang Dios mawala sa atong sentro, bisan daghan pa kaitag na angkon,
makabati gyud tag kahawang diya sa atong kinabuhi. Ang gingharian sa Dios mao ang labing bililhon nga bahandi sa kinabuhi. Ikaduhang punto, ang matag Kristiyanos adunay responsibilidad sa pagpakita ug pagpaambit sa gugma ni Kristo pinaagi sa pulong ug binuhatan. Ang mga missionaries ni biya sa ilang kaugalingon nga kaharuhay tungod kay ilang nakita ang bililhong bahandi nga mao si Kristo. Sama sa negosyante nga nangita og bililhon nga perlas, iyang gihalad ang daghang butang aron mas daghan pa ang makaila sa Ginoo. Ang tao nga nakaila kang Kristo, dili na kontento sa ordinaryo nga kanang kinabuhi lamang. Mutubag siya sa tawag sa pag-alagad bisan adunay mga himuon nga sakripisyo. This is the spirit of the mission. Mao kini ang espiritu sa misyon. Lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita ngadto sa tanang binuhat. Ang misyon dili lang para sa pipila. Dili kita ipadala sa ubang nasod, mahimo gyapon kitang mga missionaries. Ang atong panimalay mahimong unang lugar gyud sa atong misyon. Ang atong opisina mahimong umahansad sa pagkamatinud-anon. Ang atong komunidad mahimong dapit diin makita ang gugma ni Kristo pinaagi sa atong kinabuhi. Ang matag Kristiyanos adunay responsibilidad sa pagpakita o pagpaambit sa gugma ni Kristo pinaagi sa pulong o binuhatan. Story time. Akong nahinumduman amo ang Filipino nga pari sa SVD nga na-assign sa Botswana kaniadto. Ang iyang pangalan si Father Pat. Nakaagi siya og kanang makalilisang kaayo nga pag-atake sulod sa ilang Pinoyanan dito sa mga pari sa among community sa nasod sa Botswana. Usa ka daw ordinaryo ra gyud nga gabi nga naglantaw siya dya og TV, iyang nakitaan nga bukas ang gate. Iya untang siradan apan paspas kayo ang tanang panghitabo. Naadi ay mga anino nga nagpahipi ngit-ngit nga daplin. Mga taong kawatan nga naghulat lang og timing aron makasulod sa ilang kumbentos mga pari. Nabati na lamang ni Father Pat nga gibunala ng iyang ulo sa daw dakong tubo. Ug hapit gyud sidya makabsan sa iyang kinabuhi. Apan nakadagan pa siya og nakapangayo og tabang. Bisan sa iyang grabe nga kahintang, naluwas siya pinaagi sa tabang sa mga tao nga midali in taon sa pag-rescue kaniya. Human sa taas nga panahon, sa ospital o sa healing process sa iyang nalupyak nga ulo. Wala jud si Father Pat mawad-i sa iyang bukasyon isip missionary. Hinuon, mas nisamot pa ang iyang pagsalig sa Dios ug ang iyang gugma sa misyon. Sa iyang pagpamalandong, iyang giila nga ang maong kasinatian nakabiya og lawom nga samad diha kaniya. Murag napihing ang iyang ulo. Apan nagtudlo usab kaniya sa mas lawom nga pagsalig sa Ginoo. Wala niya tuguti nga ang kahadlok mao'y mupugong sa iyang pag-alagad. Nagpadayon siya sa iyang responsibilidad isipari sa among congregation. Ang iyang kinabuhi usa ka pagpamatuod nga ang tinuod nga bahandi dili ang kaluwasan sa lawas kundili ang pagkamatinud-anon sa tawag sa Dios bisan sa taliwala sa daghan nga mga hagit. Children of God, mga anak sa Dios, pangita ang bahandi nga dili makawat sa kalibutan. Ayaw kahadlok sa mga sakripisyo alang sa ebanghelyo. Nining adlaw atong iapil sad sa atong mga pag-ampo gyud ang tanang mga missionaries. Ilabi na ang mga Filipino missionaries nga nag-alagad sa laing bahin sa kalibutan. Hagit pod gyud kanato nga ang atong mga pamilya mo'y unang lugar sa pagsangyaw sa gugma sa Dios. Ipakita ang imong pagtuo pinaagi sa adlaw-adlaw nga pag-alagad. Ug ang labing dakong bahandi nga imong madala hangtod sa kahangturan mao gyud ang imong relasyon
sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Jakarta, nasod sa Indonesia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.